Paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay na, Mare. Makapakatawa launay na tayong pakitam kanyak abidyo. Kunak ka nagkatawa ka. Ay, sa anak ama nagkatawa. Ngamday tayong pakitam abidyo ti talaga akinatawaak. Oh, ipakita manengkeng ka. Wen, Mare. Hindi katawan yung kumay. Umay ka, kwaro. Takita dahito katawaan mi avidaw. Wen, kita matap nagkatawa ka mag. Jack pulos nagkatawa ita alawas. Gapo iti kakaasikaso kinianggal inteng. Ay, kita dahito video atap no aglak ka magta. Ipakita man kan kwa na, Mare. Kita maun. Kita akman. Kunakun ka. Anya, naikatan ti stress yaw. Ay, una hindi tabi, Jaw. Tunggal makitak da ita abidyo. Kat talaga nga agkatawa ah. Baon ka lagi matang ijetirsi na iti asin ko raw. Nagbayag ka! Kasanaw kat adayang pakita ni Nana tuyang kada kami abijaw. Makapakatawa. Ha! Kit manungay nga oras ang nagkatkatawa kayaw. Ay, ipakitak ba't kan ka tap nagkatawa ka magtangkal. Yak man lang makakatkatawa apulos. Impasa kanyak ni Nana tuyang. Mabit lang nga ipakita. Saanan, sayang ti oras. Asinam kit din jay lut-lut wa mapinanawam. Buyam dito abidyo angkal. Buya man ngagpaiso. Ha! Makapakatawa nga agpaiso. Tumad kan ka. Kaya't ko nagkatawa. Inton madamdaman ton ti panagkatawak ta mabisina kun. Kaki di agluto pa'y. Ay, wanang ka. Nakita mi mat akatawa kayo akatawa jay tersina ni Nana Kwanang, Nana Tuyang. Ay, won. Ang dagayang video akinat katawaan, may. Ha? Ay, mabalin ka diya buyak mat eta abijaw. Tap nagkatawa ak may. Daytaw. Buyak. Ha? Ay na. Nakakatkatawa talaga. Mustam, agawid akaw. Ha? Ay, ipasa mamat dito yung silpong ko. Top no at damat katkatawan, may kabayatan ti panangururay, may iti pasahiros may. Si Mangpatkan ba daw? Ayun na yung tirigat ti panagbiag aya. Kasangsangput mo pa ilan, kastan ti bagbagang. Ang sinna ay kapay. Makapaliday gayam ti bihag. Ay nasan ka kading aglidliday? Oh my God, aday pabuyakin ka video. Ay, dilay bagbagam mo ito yan. Ay sos, nung makitam na dyan video, sigurado nagkatawa ka. Pag ko na magngay. Nagkatawan to pa ni Kumarik Akwanang, pati ni Kwaraw. Kasta unay ngalag na. Ay, awan ganas ko nagkatawa ita. Tanda perdi amin na kitimulak anateng. Iso nga rod abuya na ito a video, tap nurumag saktibiyag mau. Ay, ayan na. Daytaw, buya umaw. Anya ko mati makapakatawa di tangay. Na, saan ka nagkatawa? Ay, kasano nga tadag itimulak anateng nga napirday. Nga po ititika gaya. Ang katawa ka mutin na ba daong? Ay, diyak kaya katawa. Pilitin na kiday. Apay nga, idakwaraw, kat nakipagkatkatawa damit, hindi nakita na dito abijaw. Si Kalaang ti saan na kaya't nagkatawa. Ay, saan na makapakatawa na ita? Ang katawa ka, wano saan? Saan? Pilitin na kiday. Pues, nukas na nga raw, agluto ka iti kanam. Kaya't mo asawin, saan ka pa yan nakalutaw? Saan agluto, aging gasaan ka nagkatawa. Ay, di napilitin ko naktuya. Pues, no talaga adi mo kaya't nagkatawa, ipabarangay ka. Anya, ipabarangay na kan? Apay, dakala pa ka basulak iti sana pa nagkatawa ya. Mayat nagkatawa tayo niya. Pero, mayat.
Ay, apay nga katawa kayo. Ha? Hey, katkatawaan mi dito himpasan ni Nana Tuyang Abijaw. Ha? Ka diyang kay. Ay, urajak buya enta kinatawa akong dayta ijibalay. Ayun nga ayam tayong pakita kun kan kay. Itatada tayo dito barangay hall. Sumardeng kay ako manatawa. Apa pagsardengan na kami. Kayat mi nga ruti katawa. Nagragsak tupay, nagkatawa, kapitan. Ibawal ko katawa dito barangay hall. Apa ngay may? Eh, kagawad ko nang. Apay, kapitan. Apay katawa kamot. Ay na, kapitan. Aging gaita, katkatawak pay lang, deja impasa ni Marito, yang abidyo. Ay, isurat mo dito dakil apapel, bawal tiyag katawa dito unag ti barangay hall. Ah, Nangag mo, Chip. Apa ngay mo tangkay? kaya't mo asawon, kapitan. Bawal tiyag katawa diti barangay hall. Nalawag tinangagyaw. Nuwan nugastati kunam. Kasano nga yan? Bawal gaya man, katawa dito, barangay hall. Kay, ejay tayon ruar ang agkatawa. Unay ka mo tinangkay. Anya ngay aklase ti lintag ti bawal nga agkatawa iti barangay hall. Kasano kat amin sa atawi jayan, kat katawa. Ni sekretary, treasurer, amin akakagawat kat kumanatawa da. Ay, di ka makapagsisyon, katawa. Kay, adang kat katawaan da. Ay, adakan awan, bawal! Kat makipagkatkatawa ka nga minin Ibawal ko nga ron. Siya pa'y timang tubngar. Kasano ngay dagiti saan da malabdan ti agkatawa? Agmultada, 500 ti first offense. Anya? Second offense ka sa karibaw. Ha? No third, 1.5. Oh. Una yan na nagnina. Ito'y talangin ruar, ti barangay hall, nagkatawa, Chip. Una na. Nagasom ngay ti bayadan ta. Numatiliwan datan ni uncle ngagkatawa di taunay. Na, di matatabanong dito, umay. Mapanidya bangkag na dayta. Da magkukat na perdi amin na mula na. Ay kat ayabanta, tapno makipagkatawa ka data. Tataba daw. Dumagas ka pa imiait. Lakayat, awan oras ka. Umay kan, malipatam ti problema, no umay ka dito, oy. Lakarod kayat, di tagpilitain. Umay mo buyahan dito yung makapakatawa abijaw. Ay sana ka makakatkatawa. Nagseryoso ka matlaon na yan, tataba daw. Nga raw. Napanmutan. Sana balay. Dua talangin nga katawa. Kinatkatawak at talaga dahi abidyo nga impakita medikal man, maray. Amin tayaw, nagkatawa, maray. Katalagamat nga min ang makapakatawa. Ngam ni badungkaw, saan ang nagkatawa? Apay ngay, Problemado nga may. may mayat no problemado. Katawa latta. Di na nga ron kaya't. Oray siyak tupay ka problemado Awan igatan ko itila ko. Ay agkatawak latta. Ay kauna. Ay maray. Adda ni Kapitan dita barangay hall. Kaada apay aya. Mapankuman ireklamo ni badungkaw. Apay, inan-ano na ka? Di na nga ron kaya't nagkatawa. Na, Ireklamo man kin ni Kapitan. Siyak pa'y ti unaam nga si kaswan, Kapitan. Tasaan basta-basta dahi ti ireklamo kan ka. Sana basta-basta? Nadagsun abanag. Ay, makapadanag sa dayta. Anya dayta. Ni badungkaw. Sinaktan na ka? Inaperkat na ka? Kedel? Ay, sana mabalin nga ramidan na dayta. Nadagsan abasol dayta no saktam ti asawam. Saan akasta, Kapitan? Na, Umay ko ireklamo ni badungkaw. Gaputa di na kaya't nagkatawa. anyat ko nam. Di na kaya't nagkatawa. Oray pilitag, di na lata kaya't. Dayta lang, ireklamo mahal. Maruruda gayam. Napakatawak amin nun at tao. Ngam isaw, jak mapakatawa. Mga no problemado Ay, nakaasimot ni kumparek abadung. Oray man problemado.
Rumbang latang agkatawa. Malata aksunak adagos day ta imay mo in reklamaw. Ay, agyaman na, Kapitan. Talaga analibtak ka, Kapitan. Ay, ako ka. Kitakman, katkatawaan nyo abijaw. Kaya't mo magayam tag katawa, Kapitan. Siyempre naman Aha. Oh, atoy, Kapitan. Daytoy. Ha! Makapakatawa! Kunak tumod kun ka. Uray siya, maisurot at manangyag katawa. Agkatawa kayo mo dito yung nagtibarangay hall. Umay kamutun, marikwanang. Tapno talo tayo nga agkakatawa. Ay, jak kaya, tiag munta. Ay, wun gayam. Na, anya nga wun gayam, Kapitan. Kwa, agmulta gayam ti asinuman nga katawa dito unag ti barangay hall. First offense, 500. Anya? Sige, agbayadak. Ay, sos, kasano daytan? Jak matamaw nga dagayam multa tag katawa dito unag ti barangay haul. Oh, papanan nyo nga Chip. Mapanggami ka no ide irigasyon. Kami kitain ti padanaom. Kan pasyaran mi ti kataltalunan kan bangkag dito kabildatan. Ay, sayang Saan ka makapagpasada ita? Saan bay lang? Sikapay lang ti agpasada, John. Sige, Chip. Takaasimot dagiti agbangbangkag, kan dagiti agtaltalon no awan danumda. Sige nga, Raud. Agkatawa ka lata, Ang saan ka nga katawa iti barangay haul, no di mo kaya ti mamulta. Ay, anyat mako na may paray ta adamot tendanom iti irigasyon. Ay katanya pa nga ti sa bali ang may bagak paray. Nalaos ti panagyaman kuking ka paray. Namuak a problema ti kinaawan ti danom. Wan paray. Isungarod nga uray no pilpilitin na ngagkatawa ni tuyang ka. Kat sa anak lata makakatawa paray. Kat no ibay nakainreklamo ijay barangay hall. Kat daytoy awagas tinapanunot ka tapno matulungan ka. Ay kat ita. Kaya't kaunti agkatawa paray. Kasta, nagkatawa ka. Nagkatawa ka mga ruti na paray. Ha? Ay, nagkatawa ako ni di last week. Ha? Tuyang! Tuyang! Nay, si Mangputkan ba daw? Naragsakang itan. Tadadanaw, may irigasyon. Ay, saan ka man nga katakatawa? Nay, si kamot itati nakakusilap. Kasano ajak agkusilap ket awan bagas, awan mantika, awan asain. Awan lamin na. Ay, awan namin ba daw? Naibos amin nun! Ita, si kamot tinaliday. Kahit naibos nga rin namin nun, kaya't mo pa ilang agkatawa. Hada ka di tao di tatersina ni Marikwanan. Ni Marikwana nga, apay-aya. Kahit mapan ka dita, mumutayin, tikat ko sa wag. Ay, maray! Agsangsangit ka mag. Un maray, jak makakatawa ita. Uray pilita, kawan lata. Sana kaskin ka ngagkat katawa, uray ang may saka. Wan, maray. Kinapudno na, awan mo tirason, agkatawa ngam agkatawak lata, taragragsakag ti bagbagik. Kasano mga may? Awan bagas may, awan asin may, ay awan bugoong may. Ay, sos, makapalwamot din day tanga imbaga, maray. Kasano na ito yan, Marikwanag? Ay, siyak manen, ti mapanunot yun. Basta kakastabambanan, siyak latta ti malagip yun. Sige, pautangan kan, maray. Ay, agyaman ak Marikwanag, agyaman ak unay. Ay, nakurapay launay, ti panagdag ka, maray. Nala, di ka nagsangit. Uray nakurapay tayo laeng. Basta ragragsakan tayo lahat at ibagbagi tayo maray.
Saan na nasaya? Daglidlidan. Uyam ngamin atay video ngayon pabuyam kanyak. Tapno agkatawa ka, Maray. Ay unmaray. Ay na to yang. Gusto ni Nanang Juanang. Saan anasaya at taglidlidan? Iso nga imbes nga agsangit ka, umisem ka kiti. Tapno saan ka amay stress. Hala, sige! Dinang tinagibusan ti sa malipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenday toing estasyon. Ayaman ko iting kay panagdengat. Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Bayat kayam no itimplaan data iti kapta. Intimplahan ka lang iti kapay. Kastangunay nga isam mo kanya kang kain. Paray! Na, Harintay! aniya, dati akong pare kung ta umunapay ko mga igop ko kit agpukpuk ka mo idirwar. Ganda siguro masapol na Paray! Harintay! Ay! Apay! Bigat nga umay kaagpuk-kapukaw. Diyak pa'y nagkape. Mabalay nga mo paray. Nakaunag kan. Magikapi ako mamod paray. Itimplaan na kan ni Kwarog. Ala Kwarog, itimplaan ni pare ba daw? Wait lang. Agtugaw ka. Ay na. Makaung-ungetag kay paray. Ay madamdaman taon. Madi no bigbigat nga agungat ka. Anto yung ti kapay, tataba daw. Ay na. Nagmayatay, di makikapay. Umigo pa man. Na. Wala. Tapno may katungot mo. Ay na. No, dapay ko mapandisal paray. Na. May mayat maday. Ala. Yalaan na ka iti pandisal. Mabit lang, tataba daw. Mangalak iti pandisal mau. Urayam ti pandisal. Wait paray. Itatanalpas ka na nagkapay. Nangan kapayan iti pamigat dito'y balay. Ay, thank you paray. Nabsugat. Met dito. Ay na. Ay, ala, ibaga mo ti rantam. Ay, mabalin ko nga ibaga, paray. Ay, darasam Naskin amaamwak, sakbay amapanak iti barangay haul. Wain, ibaga kon paray. Na, apa iti makder ka ngay, saka nagbanikas. Agungetag gaya man paray. Ha! Agunget ka? Pagronda ang magmaddag iti tanod mo paray. Na, Tinakawan da kami, dirabe. anyat tinakaw da. Talo akapan nga irek, titinakaw da. Ay, agasam dats! Bay-bayan yun sa may dito barangay yaw. Da kayong opisyalis ti barangay. Nangrunaking ka paray. Ay, kalma pare, kalma. Ay, saan na ka basta-basta pagkalkalmahin paray? Na! Agasam day tatinakaw da at talo akapan nga irek ngay. Ay, payabak dagiti tanod ita. Wain, naskin lang. Tapno may sublay, talo akapan nga irek ko paray. Ha! Tandaan talo akapan nga irek. Agung-unget ni Kapitan. Tapang ikagawad. Napan karon nagreklamo ni kabadong iji balayda itay bigbigat. Natakaw kanu nga medyo talo akaban nga irikda dita balayda. Awan mo ti matakdakawan dito barangay tayaw. Isulang mait. Mas daawak nga ron mat. Nakapadlak kanu medyo nang idulinan da kadagisay nga irik. Imposible mo't Iso amapan kayo amin at anod iji barangay hall. Takasarita na kayo ni Kapitan. Ay, sigurado man na maungtan kami. Ship! Unak no, ungtan na tayo ni Kapitanan. Kahit, ungtan da tayon. Agungat ti kasta. Iwaras-waras na lang ti panagkita na. Kan agbus-busing arjay agung namat. Kasta no agungat ni Uncle Kao. Kasta nga agungat! Wang,
Imbag atakas lang. Dagiti daddo mga kapitan, bumukaw da. Ay, naulay makgayam ni Kapitan no agungat. Hmm. Nalpasa ko, nanagungat. Oh, Nalpas ko ni Kapitan. kunak tumot kan ka. Ay, mayat gayam no agungat ni Kapitan. Ay, nagbulimag ka, tada pa ibagana. Ay, mulmulagatan na tayo. Tada ibagana. Ay, naawatan dyan, di bagak. Ay, Kapitan. Ay, ada imbagak, Kapitan. Apay, di yun naawatan. Awan mat. Wan ko namlatan. Sakto latan ti mangipalawag kan kainton madamdama. Ay, un gayam, Kapitan. Naawatan mi. Approve. Akikin naawatan tayo na. Nawag, Kapitan. Naawatan na sige. Agawin kayo. Kahit namnamag. Asa din ang maulit pa. Nga da matakawa. Ay, jak maawatan diya ko na maimbaga ni Kapitan. Awan mat nang nangag ko. Sakit na awatak amin nga inmulagat na. Un ata ka anak-anak ka. Siyak nga katawan na awatak. Di ko na. Takwatin tayo no asino ti agtatakaw dito'y barangay. Katawan mati agtaktakaw. Kat no natakawan ni tata ba dong idirabi eh. Ay, talo ka ba nga irikanaw? Apay nga iso na lang. Di ko na nga rod ni Angkal. Saan tayo nga urayan amanayunan pa'y dagiti matakawan? Imbaga ni Kapitan diya ta. Gatuwang. Apay nga min nga sa nga agsaw mat ni Kapitan nga. Mulagatan na tayo lang mat. Kas di ti kabarbaro nga style ti panakisarita na itan. Mata sa mata. Kasta gayam ti kaya tasawan ti mata sa mata. Iti ababaapan na agkamata. Uy, katno sakit mat diatan. Ay, di naksuruan tungan. Apay, napanam, binirbiro ka bigbigat. Adalag na panak. Nakaringak awan kamutay. Nayaw awan mun sa manunday tapanunot mo. Ay, saan mo da? Nayawawa na sasawa mo. Mapanak di tatirsinan ni Marikwanang. Kay nagbumatang itirika daw. Siya ako na, di mapan gumadan. Saan siya? Malipatam tumanon di katangom. Kita niya ngay nga rutaraminag. Dito'y kalaang balay. Ay, unay mo daytan ngay. Di mo ipapilit ti rumwar ba daw? Ni ko mabadong ko ti ibaon ko arumwar. Ngam sabalin tumanon di katangon na. Kano nagsapamot arimwar di tabalayaw. Damdamag nga raud no sa dino tinapanan na. Ngam di namot kayat ngay baga. Saan na nga imbagaan na pan, iti balay da Kapitan? Na, kanya nga iti inaramid na di tabalay da Kapitan. Kano imbaga ni Kapitan, natakawan kayo kanaw. Natakawan kamay? Talo kano akaban nga Eric, tinatakaw di tabalayaw, idi rabi eh. Anya? Iso ang nagdanag adagos ni Kapitan. Ita, pinaayaban na amin dagiti tanod. Sigurado nga inungungtan na ida. Ay, kaasi mo dagita atanod maray. Uray da kami akagawad. Sigurado ang maungtan kami. Ay sige maray, agawid akaw. Kadya ngay gatgatangam arika daw. Ay saanan, agawid akaw. Badaw! Apay, ay, Apay, napan mo yung bagakin ni Kapitan ang natakawan ta iti talo akaban nga iray? kituin may. Iti nakariinga kita'y bigat. Awanay, dagiti talo akaban nga erikta. Kano napantain lako jay ilay, idi na minsan alawas. Adaya mo tinlaklako da. Kano adapay lang kanyak di pinaglakon ta. Ayan na. Adda dito'y bulsa. Ay, kita agman nupod-numod laing. Dito'y manay, Sasangaribo mo da. Ay, ikan na mga rudin ay, di kwarta. Hagtan na ka. Tila mapan mo ibagbagakin ni Kapitan. Nalipatan ngayon lako tagayam ah. Unak no tinakaw da. Saan kami ang nakatagari, idi inungong tanda kami ni Kapitan. Kasi gayam no agungag. Ay, kasdi na talaga kagawad. Kinita na kami amin asaggaysa. Miningmingan na dagiti ropa may. Sana kami kinita nga agpababa agpangato. Kay, anya nga timbagana. Awa mo imbagbagana. Or-orayan mi nga rod a pagsasawan na kami. Ngamawan mo't na oray mi asa una. Aw,
Kasano nga rod nga ibagayo nga inungtan na kayaw? Nawan mo timbaga na. Iso tinang ibaga mo laang analpasan na nagungat. Talaga kasta ni Uncle Kuitan, kagawad. Kasta ti kabarbaro nga style na no agungay. Mangantan porog. Ito na. Itay pa yan nakadasar dagiti makan. Agsubo ako nakasta. Kapitan! Naimot na natuyang day, Jay. Unay mo day tat. Tayran na pa yung mangantapit. Hey! Yung nakadi ayaban. Ang mga nuad damot na patag nga ibagahan na kay. Ni Kapitan nga ikwaraw. Antay di kusina. Mangrugi kami kumanamangan nga madakamutan. Ay, nagmayatan no kasta. Uy, umay kan sa langmut makipangan. Saan mo? Talaga lang nadda kayat ko nga ibagakin ni Kapitan. Umay ka nga ruday. Mangan kamutan, tanda kamut langain. Mabalain ko araw. Ay katuna. Umay kan, di ka agbabain. Mabain ako mako. Mabain ka now. Ay, sige man lang. Tangay pilitin na. Makipanganak ka. Ay na, nagmayat gayam ti makipangan dito'y balayaw, Kapitan. Ngam kababain mo, no ka na yun ti makipangan dito'y balayaw. Saan ka na, Kapitan? Ay, umay ka na ta. No isuti ko nam, Kapitan. Ay, anyan ko na mga ibagan. Ay, Kapitan. Dandanimot din nalipatan gerantak nga ibaga. Ay, tangay nabsugan, ibaga mo na. Ay, ko ngamin, Kapitan. Ni ba dungkaw? Apay, di mo kunain at tinakaw na. Pagan ano da ngay mo't atakawon ni ba dungkaw? Ha! Oray man pa'y ipatakaw kaw. Awan mayat amang takaw kun kwa na. Imbay nanto pa imbaga ang natakaw titalo kaban nga irikyaw. Iso nga roday ta, ti umay ko ibaga kun ka, Kapitan. Ha! Dayay talo kaban nga irikmay. Saan dati nakaw? Anya garon na. Inla ko may, Kapitan. Yay. In-report na at natakaw. Nakabawan na siguro ang Kapitan. Ang mumutan ni Badungkaw, lumakayon. Adong dagiti malilipatan na. Sa painong tak dagiti tanod kung kakagawan. Ay. Unayin apan nakailawan niyo, Kapitan. Ay. Kasano pa'y ang maibabawit di ungat ko ngay. Ay, ni Badungko ati ungtam, Kapitan. Hasta una ti buwan-buwan ukan po ya tayo nga nag-run-run dia. Saan matgayam nga natakaw di irek ni tatabuya diyo? Nakabawan na lagaya mga inla ko da. Makabawan nga. Pa'y mabuwalain. Pinarigat na tayo. Isumati ko na kinanggal ka. Nagrigat pa'y matimako silapan. Masabat ko lang di tatatabadaw. Saan nga kamkamali nga cross ti dialan me. Kita mo? Ha? Ni tatabadaw nga. Ay, uwan. Ay, timing ta. Kikita tayo. Makaungat ang aon. Ay, makaungtak matman. Meow! Ay, abak. Tatabadaw! Ay, ne, timaliyaw matan. Umay dito'y ayan ta. Ada mat igam ng ice cream. Ha? Dua. Makakaungat kami kan tatabadaw. Kapag nga imbagam nga natakawan kayo nga sa anggayam. Among kadi. Inungungtan na kami ng kalkaw. Babagan iti ko silap. Ay, dispensarin nyo ka din Kastoy ti lumakay nga main. Lumakay kayong tumait. Mapadasan yung tumait ti agkabaw akas kanyak. Ice cream yaw. Sa kayaw. Ship, awatan ta. Ay, katuna. Ice cream ko naman. Ay, awatan. Ay na ice cream. Pakawanan da kan tatabadaw. Ang niya, di mo ulitin ti agi pulong-pulong no di mo pa'y siguradaw. Tapno saan kami amongtan. Agkape kainting tanasamit kan medyo napait ti kape. Agkape akakastoy. Aray! Arinteng! Ay, umay ka manin makikapay. Amak, isulti kayat mo. Ay, umunog ako na paray. Ay, ala, agtiplakan. Tani, ada na panan ni Banang. Ay, ado umay ko ibagaking ka paray. Di mo kunain nga damanan natakaw, di balayaw. Ay, saan aday ta? Ti umay ko ibaga. Anyang karon.
Umay ko ibaga, nagapit kami manay ni Tirek. Amom naman nung akaban. Manaw? 5 akaban paray. Gaputan na libtak ka, Kapitan. Kukuha mo, di may sa akaban. Ay, mayat ay, mabit lang. Ta itimpla ang ka iti kapim. Agtugaw ka dito. Ala, bumawi ka, Tata Badong. Tainton na minsan, kita ang payan na imbag ti pasama. Sakbay nga kaagi report, kin ni Kapitan. Ala, sigay! Dinan, tinagibusan ti sa balipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joker Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panagdangay. Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay, napsug kapit lang, kwarab. Nabsuga ka, Angay. Ha? Na, dapay gayam tulang na pati. Ay, saan kukwati aso day ta. Ha? Ay, sige man langan. Aw, itatanabsog tan. Anya nga iti sumarunong aramidin ta, Angay. Mapantay di sirok ti mangga nga agilat, tapris ka. Ay, unan niya. Well, ibatitan day ta iinawan. Inta nga rodain. Yan tinto ti aginaw. Ay na, nagmayat ti biyag ta. Kasla tala na nga iti restaurant. Nalpas kayon anangan, Maray. Wen, Maray. Umayak lagpal pa dito iti resenam. Tadainting ken kwarog ti aginaw. Ay, wen kanayon samat asika ngamin ti agin indaw. Ay, talaga asyak akanayon. Day talamangan ti araramiden da. Saan mo ngamin arwamon akasta Nasken apagtrabahom ida. Wen nga rod, Maray. Makadlawa kon. Tasyak metlatan ti agin innaw. Sikan sapay ti kanayon nga glutaw. Ay, wen dagijay nga agulitag. Umay dalaengen no oras ti panangan. Nasken nasursurwon damot ati aginaw. Iso adituyak pala ang tersenam, Mare. Anya nga iti pagistoryaan ta. Naibusanak ba't iti maistorya, Maray? Ay, kaya't yaw ti makangag iti istorya kong umaray. Na, adda kamet marituyang. Wow, imayak ata nakita kayo adua. Apay, nalpas kayaw ananganan ken ni Badong Mau. Apay, di yu lamadlawan. Pakadlawan mi kumangay, mat. Ket, anya nga ti sindayaw marituyang. Nagkapoy kamutin marikwanang. Di mo ayamadlaw dagiti karni ana isingak ditringepen ka. Ada ka di makita maribanang. Ay, green mat ti makitak ditangipen mo marituyang. Kasano ko maakarne ti sindayo? Madalalaok na basit abulong ti marunggay jay karni ti manok kasindamay. Kat nakainaw ka nga rodan. Ni Badong ko at ipinaginaw ka. Ay, agpadpada ta marituyang. Ni man mo't inteng, wenno ni kwarog ti paginawak ita. Nay, nakailad pa'y matdainting kan kwarog dito ipapag iti sirok ti mangga. Ay, nakainaw dangatan. Riingak man ida. Ay, inteng. Inteng, hoy, agriing ka. Di ka man mangririing mat. Nakainaw kan. Ha? Nakainaw kan kunak. Ay, mabit lang tadamaga ka ni Kwarog no nakainawan. Ay, shh, Kwarog! Ay, agriing ka. Hey!
Ay damdamagan di antim no nakainaw kan. Nakaturo ka kang kail. Kasano ko mamakainawak. Si kakit di naginaw ka. Apa asak ti pagdamagam kay? Kaya't naasawan, awan tinaginaw kada kayaw. Awan saan day? Ni Uncle Mat ngamin. Kwarog, di ka man agpabasol akas taman. Ay, mapanak ijay kusina, takita at no nakainaw kayo. Kat no saan kayo nakainaw, agalwad kayo. Sus, bawal gayam ti agid dakan maturo kalpasan amangan. Aginaw pa'y gayam itinanganan. Uncle, kita ni anti aw. Nakabanikas ako mitkita ka data. Anya manin nga jig igaman na. Yapay, di mo makita. Naglawag ang balon at igam na. Ay sus, dili ka daw. Agpaypayapa yan. Yung kakit din ang kail. Ang mga paginawin na kayaw. Kung no ininawam. Ang daya mo timbaga mga ginawa. Yung kaginaw. Si kamot itati aginaw, takanayon mo't asyak. Nauma akon para inaw yo. Ay nagadumot ti inawa kon. Iraman mo matanda kita naglutuan akaldiro kas kada paryo. Ay, diyan lang ko manang nanganin. Nanipod ide, aging gaita, syaklatan ti agin inaw. Kat sika, itakalaan nga aginaw. Sige, sa kunta ginaw. Agmisuot kit din. Ay, saysayatam tamapanak agbuya iti TV. Padasak man mo ti agkuya ko, kalpasan amangan. Apay akas laglamlamang ka, Chip. Ilamlamang ni Uncle ka. Naskin asaan nakamakita dito'y paradaan. Chip, ay ayaban na ka ni Uncle mo. Bayang nagayab. Ano at damat ibaganakin ka? Ibaw naklaan nga ginaw day ta. Kat, yung kaginaw ngamin Mumaya nga gininawa. Nauman sa na mga apeng ka. Awan mo ito ni tawa ti balay da. Bayam tayo so ti aginaw. Manipod di tatuya. Kanya-kanyatan itinawan na pangalan. Apay mo tinakasta ti singasing man. Siya mo lang ti parain daw. Talulaang aldaw asika tinagin inaw. Ita, agriri ka. Agasang banday ta. Bigat, aldaw, malam, siyak ti parain daw mo. Kahit siyak ngay, nanipod nagasawat nga aging gaita alakay kan baketan. Siyak lata ti parain naw. Nagreklamo akaday Saan nga rod at trabaho ti lalaki ti aginaw? Nukas ta ti rason mau. Saan kamot nga raw amang mangan? Ay, saan mo takasta? Hunam lano na parparigat ka, permay. Naglagan at trabaho ta ginaw. Nalpasa ko na naginaw. Mabalinak mo nga rodan arumwar. Papanam, nagkunakan ka arumwar ka. Kaya't mo asawan, ikulong nak dito'y balay. Dito'y kabalay, tasyak ti rumwar. Mapanak at kita iti si daun. Enton sumang putak, si kamot taglutaw, nawatam. Si kakit ti rumbang ang mga ramid aming kadagita. Sana siyak. Sige, siyak aming ti mga ramid. Tasaan kamot nga road amang mga Anya. Ay namaray, di mo matibusan deta bulong ti marunggay Mangibati ka mat iti sida dagiti daduma. Ang bulong tumanen, amaray. Sinipak mon sapay amin na nasangana. Saan ka kading agriray, tanagado bulong na anabatay. Imbatim diyan day jituktok. Magawat ko nga ruday ta. Isarden ko nga rudan diagala. Kukwa mo dagiti nabati bulong. Nakangat nga to dagiti nabati. Imbag kumamot, ada asawak nga ibaon ko amang gaw at itibulong na. Basol mo apay ngamin nagbaat ka. Panawang ka malalang. Ay, agdadawat iti marunggay. Inton makaluto ni Antik Manang, mapanak manin makipangan iti balaydan. Apay, di ka mabain na makipangpangan, Chip. Apay ko maamabain kat kabagyak mat ni Uncle ka. Uray ngam nagsadot kamat nga ginaw.
Mabalin mo't lata makipangan. Uray sa anak nga ginaw. Sino ka na kayo tinalaing nga umulay? Ni John. Ha? Siyak manintin to, Dom, Chip. Ay, talaga mo't analaing ka nga umuli Ay, umay ka man nga road, John. Tayol yan nak iti bunga ti papaya. Agpasada akon. Ingkakit din. Umay kan, tainton makaluto Umay kan tumangan ije balay may. Ha? Nagmayatain. Ay, sige na. Manwa bunga ti papaya ti kayat yung nga ulyag para kada kayaw. Marituyang, di mo amulak day ta papaya. Ay, mulam ayamaray. Kunak man no basta latan nagtubo dito'y igit ti kalsada. Siya, tinangimulay ti dayta. Sinibsibugak, iso adim makal. Mga laklaang mat iti bunga na nga ilaok ko iti marungkay. Pati dayta marunggay, mulak pa'y dayta. Na, mulam malami na. Kapod no, mat. Ay, dakos ti naimut maray. Ad-adang agbalin ka abaak no agimot-imot ka. Sige ka. Oh, agluto kan ba daw? Ayun ay matikas to'y abiyag kan. Na, agrere ka? Sakto man ang tipaginaw man. Agrere ka, badaw nga agrere ka? Ne. Anya man ang tagaw-gaw ato, ma'am, di tadalikan. Pilpilyak nga raw, jay kalok magan abinaw sa itapagpang-or ko mangkang ka. Ay, unayin. Luto akon. Agluto ka mo lagayam, kaya't nakpay lapagpungtutan. Ala, darasam, tamabisina. Daytoy katijak kayat nga ugali dagitoy akakaruba maribanang. Agala dalatan oray saan damula. Ay, saan nakakasta, Maray? Saan asika tidakdakamatag. Ay, asino ngay nga rod? Ay ni Marituyang Idi kalman, imay nangala iti bulong ti marunggay. Kat numulam day, jay. Kuwan, di na pa impakada mo't. Kababain ti kasta nga ugali ti tao. Kalpasan na, napan nangala iti bunga ti mulak a papaya. Na, isumot lagayam amay-may sa langan abunga na tinabate. Imbis adwa day jay akakaiso na abunga na kuma. Amum lang arudan nga awan at talaga ti babain day jay ako marita. Ay, anya pa yun nga iti alag asidaag tain nala namot aminan. Ay, marikwanang, kukwak mo't nga rudan ajay may sa abunga ti papaya. Dumawat ka mo't? Wen ibabaon ko ni Inteng. Ang mabain ka nung nga umayag dawat-dawat. Iso pinapos ko lakon at iropak. Ay, nagrigat nga ta. Ay, ati agmula. Ta saan kayo ang makapagmula? Ay, no agmula laang, Maray. Ado, ijay likod ti balay mitimulak. Agam babasit dapay. Saan dapay ang nagbunga? Kasta, ay Ay, wen, Maray. Kaimulmulak laitay. Ay, mabisin kan ko raw. Itayak pa yung mabisin ng kail. Ay, di pa nga tayo nakalutong di antip. Nalpasan na nakalutaw. Naulay makmatan di ta kusina. Yay. Kapay nga adi mo lagayaban. Ay. Mas dawak Ay, nakauli-mak ni antim Ingka ngamin kita di ta kusina Ay, sige. Ay, panang dungo. Ay, magantayo ka din. Ay, mabisin kayon? Ay, itay pa ang mabisin kami. Ay, kat umay kayo mga nanakan ni Kwarog. Ay, Kwarog! Umay kanta, magantayon! Ayaw, pang nanganain nga. Ala, agtugaw ka iti abay ko. Wanang kay. Agam sakbay amangan kayaw. At dapay nasken apagkikin naawatan tayo. Ay, ibaga mo di mo ka atidugan ta mabisin kami. Asinaw kada kayo ti agi kalunkon itinanganan. Ken asinaw ti aginaw. Kail, anya ti kayat mong haramitan. Apa ada kami ti mga ramid kada kita? Rumbang asika ba nang? Tiyan mo katrabaho ti babae da kita. No kasta ti rason nyo. Rumwar kayo langan.
Kat saan kayo namangmangan? Uncle, kasano nga yan? Sige, siya kung taginaw. Manan! Siya batla ka na yun at taginaw. Na, Sakbat nga ro ti agi kalun-kaon. kaya't ko analinis daytoy kusina, Nalawag. Uy, nalawag! Mabali ng timangan. Talaga mabisina ko nantay. Sige, mangan kayo. Atak! Saan na mabalay na para inaw? Kas kada para luto aklatan, ije balay mi pare. Sana may bagay kanyak na kita at trabaho. Ay, uray siya kata, kapitanak, para inawlaan. Ay, uray si ka. Inaramid na kamitin na para inaw ni Maribanang pare. Dua kami tupay kundi kwarog. Sakbay nga ibaunak nito yang kung aglaba. Nas ka namang panunot ang iti sa bali nga ramiday. Tapno sa anak nga ibaon, kada kita at trabaho, ajak kayat. Ay, ibagadan ton nga under disaya tayo, paray. Ay, saan nakakasta pare? Hintay kay diagbangkag, Tapno sanda tayo basta ibaon-baon. Nagpudot iti bangkag pare. Nagrigat ti agbangkag. Na, agnanayon ki day na pagin inawan da tayo. Nasabat ko da kapitan kan kwaraw. Mapanda ka no ijay bangkag da. Ay, napandan. Nagluto ka kididitan. Kahit kalpasan na siyak manantagin now. Ay kitanyangin nga raw. Awan mo't sa bali nga mong aramidang. Alangan namang mangang kalatan. Yawat ko kingka, da ito'y aklaw. Tapay nga yawat mo kanya. Kaya't mun sa nga ipang urko kang karay tangaklaw. Si kante aglutaw, tamapanak iji bangkag kaw. Malagip ko, aglinis ag gaya mitirot itangal daw. Na, itaman pa'y anak kalagip ka. Medyo damalip-lipatak basikay. Nalagip kon, tinaskay nga ramiday. Ay, nasaya at mga raw ba daw? Mamay naktubalunan iji bangkag Ay katun day talaga yam. Hindi nakpagininaway. Napay kumapaginawon ka nga, ay katmapan ka nga rot ag trabaho. Mala, ing ka nga rudal. Ay na, nagmayatan ti mga nukas to yung kail. Ay. At damang pay-pay-pay kan ka. Na nagpudot pa'y tidigo nga igupan. Ay. Ay. Nagpigsamot ang ti panagigop mo ang kail. Kunak no saan ka amalpas iti panagigop mo. Kapapain ba't sa painsagsaganan ni Antim da kita. Nagagit ta ngamin. Iso nga inlutuan na ta ni Anti iti naimas asidaan. Ay, wala. Nagadutim mula ta igibakag. Ay, intan tumanan. Tapno saan ta nga aginaw iti plataw. Ay, kagurak day ta aginaw. Trabaho ti babae day ta ang kail. Iso nga intan tumanan nagbangkag. Taday ta ti trabaho ti lalaki. Ay, kapitan! Adda trabaho apang babae. Adda mo't trabaho apang lalaki. Nupay kasta, nasaysaya at lata ti agtitinulong. Hala sige! Dadan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, kapitan! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Pugley. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ang estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdingay.